Lyric, kanang lyrics itong bali-balihon. Kanang uso ron nga binali. Kanang Ang word, di siya na mag-copyright, Paul. Di kay imo ko na my own version. Ikaw, waki. Kaya ko kanta lang, ayaw kantahon. Basta no, kanang uso may kasagaran mo kantahon. Amiligoy. Alimukoy, Ibali na. alimukoy. Nga na ba ka tayo? Kumulik. Yukumulik, yukumulik, huy kasing. Hello, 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 mga ka-John. What's up? What's up? What's up? What's up? Na wasak ang pork chop kay giusap-usap. Bale! What? Eh, Wasak na wasak ang pork chop kay chop chop. Direse. Hello, mga ka-John. Pagpalahi sa taros sa tokoan. Palahi sa taron da. Because I'm so tired of having no money. I'm tired of being single. Tired of who am I. Being lonely. Being lonely. Loneliness. Oh, And everything. Because I don't have money. And no baby. Life is so boring without bebe. Boring kay boring man ko. Makalimot na kayo ng mga food. Guys, What? Kanang akong vlog ron hanang panungod. Palungo, palungo. Hanang ipahinungod sa tanang mga way kwarta. Labi na ko. Labi na ning akong driver. Ayaw ko ni vulgar. Mga tumig ubay ron, mga on rami og sikwate og photo. Ako na si Kote. Gigutom man jud ko. Ang food pareha sa bato. Arang luod na namo. Oh, malibay naman ang pupok siumay ra ako. Kunira si Umay di ko mabuhong. Ang rami siumay, karang hang-hang ikaw. Guys, kanang among kinabuhi is just parang life. Corrected. Corrected by. Kay May nung dito sa una dali ko. Kwarta mo nga rin mas kuwang ni mamalit isda. Kapoy sa may kwarta eh. Ano? Kamo guys, na ba may kwarta? Basig ikapoy na mo sa inyong kwartang daghan. Pabilo asa ko. Ang kami gikapoy sa Og way gikapoy na mo daghang kwarta. Taga isa ko kay wa pa jud ko kapujag way kwarta. Aw naay kwarta. Sa pawahin sa kalungka. What? Tanawa lang pa ning video karon makakwarta ko. Na di mo mamalaoy din ang buna. Tawa pa na sa taon na una unsa una pagkakita kwarta. Aron di na una ko unsa maka ma-monetize na kasi. Na monetize na lagi na yung channel unsa Kana makadawat. Kanang madaw makuha ta home pin unsa daghang tanawa po ninyo nung daghan akong kuan viewers. What? Mas na. Kita ko ang mama. Kasi jiran sa imo mama sa pin wa. Oo, daghan man to. Panabang mga langit. Pero kwarta magklase ba. Wa, Siguro na nakuha na sa isang sitsiran. Wa na to yung kuan. Guys, padong mi sa Ubayron. Inja, wa man ko plano, ja kaning hong kauban akong igagaw nga niwang. Isa kong gidaki gilaay ko no si Ja. Grabe po ka makuha. Gusto ko sa pagniwang. Eh, tanawa lang asa. Ag ako tambok, ikaw niwang. Pang sleep, pang kuha ba yata? Mura magugag tukog. Mura ka na ba dali ka ba dyan? Ay, maybe. Inja. Ubanan lamang pud kay Char. Kanang man. Mura po dili ni siya gusto maglaag. Inja, ag ako jud noon gusto jud ko ron mo mangitag lugar nga akong kablagan. Inja, kanang naay mato ay ko kuan gidulman kay how to nga tuon to mo patan-awon datong katong lugar nga kuan ay lami din nindot na lami kaadyo. ko. Ang kami sa siguro kay lami man. Oo, moingon, may mailang mga post nga lami kadto, nindot. Mo nang amo nga niingon man Pero ko diha. ang ija na Granada, apelyido. Na mo boto day na. Anak ni Attorney Auriculo Granada. Do you remember her? Yeah. Him. Yeah. Sorry. Yeah, don't English me, Ex-mayor? I'm not school. Ex-mayor of Indulman Bohol. Yeah. The son, his son owns that area or land. So, luoy lamang po ng inyong ubos nga igsuon, ng inyong ubos nga higala sa kahanginan, sa kayutaan, sa kalangitan, sa kakahuyan, sa kasagingan. Oh my God. Diya, wa gadyo din tayo ka kwarta-kwarta. Oh, Ginoo ko. Balik dyan sa limang ko. Basig ni kudawat na ho. Oy, Di jud mo maluoy na ho. Kaya may musang kwenta. Adyo kay wa naman ko yung ansa na may video ning vlog. Makatong imong microphone. Wala naman ito magkanta-kanta. Ang kay nagkuan pa man ko. Niupas na po imong gana. Uy, na, bago pa. Ang magka-copyright mang limbaro. Uy, inahan ko lang YouTube. Daghan man pong chichiburitsi. Di siguro na maka-copyright kung kanang lyrics ng bali-balihon. Kanang balihon pa ang kanta. Ay, kanang uso ron nga binali. Kanang Ag word. Kanang word nga ikaw, kanang wacky. Kanta ako na lang nga ako na. Di na mag-copyright po. Di, kay ibo ko na my own version. Ikaw, wacky. So good na. Kanang, like for example, kanang Ikaw ang pangarap. Ikaw. Wacky. Na pagod si Bialis pangarap. Wacky nga Para. Mapamangarap pa pangapar pangapar pangarap pangarap gyapon. Pangarap. Mar mura gyapon. Rap nga pa. Ano rap nga pa man nga Oh, ang pangarap. word man nga balihon pa nga Rap. Rap parangap, ah! Felix pa. Felix is right. Sige, kanta balik. Waki ah, waki nga ramaka. Ah, di dyan maka-copyright. Kay kuan man, binali man. Ano ba? Tagay ko kanta lang, ayaw kantahon. Oh, sinog. Mo na makaangin nga. Makadawat na kasi imong pin. Bilib na jud imo do. Sige la, ato. Sige, tagay ko binali nga kanta. Aka ng kanta kayong binalihon. Buwan. Ano sa batang kanta nato? Kailangan sa may kasagaran mo kantahon. Amiligoy. What? Alimukoy! Alimukoy! Ay mo koy. Alimukoy! Yoko! Ali. Yoko Molik! Ah! Yoko Molik! Ah! Nga na ba tayo kumulik? Yoko Molik! Yoko Molik! Huy kasing! Yoko Molik! Yoko Molik! Yoko Molik! Huy kasing! Charok na copyright! What? Ayaw pagputla! Ayaw sa balihan sa ayaw. Yawa! Ayaw Waya ko putla. Lap. Lapot ah! Ya, waya lapot ah! Yak makaluluoy, ilyulo mo ok. mo ngok ngomi. Lunput. Mas may buhaton. Nga na, di mo sa isuwat ay balik. Nakadungawan ba? Sirit-sirit ra. Ikanta. Basta tayo lima ko. Baliyo mo. Yolomika. Yomolika. Yawa na mao. Lumok. Alimok ko eh. Ale mokoy yoko ala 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 dakong tak dakong tak. Yolimok ko. Asa? Yumoli ko. Asa to? Yoko lima yung ale ale mo mila yoko mila dara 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 yoko mila yoko mila yoko mila ngis huy ka. Ayaw pagputla waya ngap alput yak makalolo yolo mo koyo kung imong putlan Boom. Nok. Ngok ngongi. Ngongi yok ngongi ngotlok. Mga balik. Mga bali mga bali li ila Mga mag. Mga. Huwag ito i-rumble. Ang mga mag. Ngab. Oh, ngab. Ngab ngab mili nga ano pa binungi na kay bao pa. Ay, no. Binungi kay bao ko hunimuk ngoy hunimuk ngoy hunimuk ngoy nging ngoy may lami. Kailangan ko. Magawa. 14 minutes na. Ay, mara to! Daghang salamat! Ang ayaw gapon! Nandiyan Kaya nga, mag-upload na ka o ka ng laro dyan niya. Kinali. Kanta. Guys, atagi akong binali nga kanta kay mag-upload ko. Arong dili ma, copyright. Kay aron di makapiright kay na, Original. Original composition binali. Original by Jinjin's Revival, TV. revival na. Revival. O sige, correction is needed but not insulted, commuted. Revival. Revival, oo nga. So, that's it, guys. And daghang salamat sa akong vlog. Gaway unod. Pakatawa lang. Sana makatawa mo. Binaling, wa, diri wa dito. Alimukoy, yolomoki, yolomoki. Sa kutong mga kanta ba na. Sige, bye-bye.